gabi for today's vlog. Nami karon diri na sorry sa unsa gini diri na sa boulevard guys. Mo ni among boulevard kani diri ang atong dagat. Ana na ko yara ang atong dagat guys. Nakita niyo ang ato ang mga sani basnigan. Mo ni ang basnigan guys. Mo ni ang boulevard o si Banana. Hello guys. Dito guys, dagan kay ni dito og mga suruyanan guys, pero lagi dagan kay tawo. So diri rami galing lingkod aning Daplin. Nami karon diri guys. Nagpahangin kay fresh kayo ang atuang hangin diri sa tuang kadagatan. Diba? Unya nami dapit manguli guys kay perting mingawas sa mong dapit. Karong adlaw ay mamerkado pa di ay. Magpalit mi og sudan sa mo ang mga doggy dogs. Namay tatag sima na to may mo. Gusto mo Dagan dito na sounds dito. Makapirit ta dito. May pagipangdala na to tong junk food mo. Manulod untami dito dapita guys. Okay na ay kuan dito guys nga libre ra ang sakay sa atuang unsa gitumay. Say tawag atumay mga rides bitaw guys nga naa siya sa tubig nga ride. Pero wala na lang mining sulod kay daghan kay tawo Ginoo ko na ay sounds. Ano gigagaling bangka may. Kin kane. Ako yung suga o daw ko. Ano may? Pero ang daw ko. Kilid ba? Aw. Ayan gamay. Ay una ro. Asa kanya gamay at ro. Dagan kay tao diri Manoroy guys sa batong boulevard. Bibo kayong pagadian guys, as in bibo kayo guys, nindot kayo pagka arrange ni sa to ang mayor kay. Alam mo ulan jud ni okay perting ang nagdagom guys agoy kadako sa dagom. Mura na po mig mga iring ani ulanan. Mura na pon mig iring ani ug maulanan mi ani. So dili lang gid mi magdugay ani karon lingkod-lingkod diring dapita kay ang ulan gapadulong na kay gadagom. Perting dako sa dagom guys. Diri guys ring dapita paggabi na guys bibo kaayo guys kay naay kuan diri. Naay diskuhanan. Naay videokihan. Naay mga restaurant. Tanan-tanan guys na adiri sa boulevard. Bibo kay diri guys sa atong boulevard dagan nagsuroy-suroy. Unya dapit na pod dagan mas dagan pag ini unya dapit guys pag magabi na kay diri ang tapukanan sa ato ang mga katawhan diri sa atong pagadian boulevard. Bibo gyud kay pero sa plaza ni concert. Bibo jud karon guys kay na may affair dito sa plaza na concert na si Elias lagi. Pero kadi man mihilig og tapok-tapok guys, man mihilig og daghang tawo, so diri rami aning wala kayo tawo guys. Oy. Kay guot kayo dito as in guot. Usap po dili gid po mihilig og mga daghang tawo nga kanang sama nang mag-concert ana. Nara daghang tawo. Nindot unta ni diri buntag may kay maklaro jud. Di ato dapita guys kay mo na atong postcard diya guys kanang naay mga suga diya nga gatapok nga dagag suga diya ang ato ang postcard. Na diri. Yan nindot diri ka nang lingkod-lingkuran min aning oras kay presko kayo hangin bugnaw. Extension naman sa diri. Asa? Ana gyud. Bitaw no. Aputol. Sa katribo ra. Ala na nagani sans pero layo ra man layo ra na. Okay. Layo. Ano connection ko may? Na, kadjut lang guys kay naay sounds. Hello guys, sumao ni diri ang ato ang unsa gani ni ga? Water park. Water park guys. Nice kaayo. Pero karon wala na to ang mga rides so gipanghipos na natay balls Natay balls katong nasa unahan guys, mo na atong balls o katong mga rides. Tuara nang hipos na. Limpyo kaayo tong kadagatan guys. So naami diri karon
sa sulod sa water park. Hala, unsa na dira may may mo na kung giingon nimo may nga suruyanan kanang naisuga dira palpalan. Kita ko ana sa Facebook. Palpalan na. Palpalan kanang naisuga nga gapula mao na ang suruyanan di may nga katong naay habog kaayo nga pisi nga mugigda ka na diha. Diya tanang sa terot. Kana diya sa palpalan na siya diya guys. Arong kuan ba? Guys, daghan kaayong tao diri sa water park. Water park na. Mo ni ang mga tao sa water park bi ato ang pang-videohan sila. Nara guys, daghan kay diri nagtambay sa atong water park guys. Naara na mo na to ang entrance. Diri mo ni siya natay elepante. Wala nagliw ang elepante lagi karon. Liyok niya. Mulihok mo na kita ko sa Facebook. Ang hawa mi dito sa mong gilingkuran dito dapita guys kay naay sounds makapiright ta dito mo tong dali mig hawa sa kumbana. Ay duyan to. Ay tawag gyud ko. Dagan kay tao guys dito guys sa pita guys. Ang huot. Dari ra taning walay mga tao kaayo kay linaw. Ay ko na sa balas na iko na ni mga break. Gani taga sa elepante ga aliga kay mag-vlog ta diri. Mani mi diri sa elepante guys, pero wala pa man nahuman, wala pa siya na semento tanan. Diri ka. Naara guys, napay nag-under guys, pero dili na pasakyan. Kana free ra na siya guys. Free ra na siya guys. Kato mo tutong ride. Opo. Papa, sarado na daw sila. Ugma na lang daw. Dali ka. Lalang ka ay ni eh. Tapa ang puti. Ali may dirita sa elepante. Nanguan man akong mga tiil. Nakakita yun. Kana guys, malihok na ang elepante guys. Nakita na ko na sa Facebook. Malihok na siya, pero karon wala siya galihok. Nara ang mga tao daghan kaya nagpa-picture. Kapoy elepante nila kuan gina nila. Palit gina. Asa? Elepante. Kani. Abigin ako tinuod na sa kuan may sa Facebook di man di ay. Guys, dito ka pa picture kay nag-vlog pa man ta. 7 minutes pa man ni. Unya pag yun ako ni mapalong tanawa guys unsa kabibo sa pagadian ug unsa kanindot ang atong pagadian nga si Mayor Samiko ang nagdumala, di ba? Ani kabibo atong pagadian guys. So daghan kaayo og people. Dato taga lingkod ay ang motor man to. Ari taga aliga dito ta sa entrance taga. Bato mi sa entrance guys, kaya dito mi padaw sa motor. Magpadoon mi sa motor guys, kay layo na mi sa motor, so diri ka dapit. Di maklaro akong dalan. Uy, ginawa ko, may dyan. Ari ka dapit. Nay, di ko ka. Water park complex. Ako may nagpa-picture. Dora ang kuan may katong kuan dolphin mo lihok sad na may. Amon. Mulik to na siya. Kuan na siya katong mga fiber glass. Bag-o na siyang open diri guys. Moto dito ato ang sumugawa sa taga. Ang gawas na mi guys kay gabiin. Ang merkado na pud mi guys kay among mga kuan dito dog. Tagalagyo kana nagdalag mga ban guys, tagalagyo na sila. Ngani lang jud og pagadian para magsuroy diri sa tuang dakbayan sa pagadian. Lapok lang kay gaulan. Ha? Tan-an sa nako ni pila na ni ka minutes. Ipaabot sa nato og mga kuan may mga 12 ana para taas-taas akong makuan.
Oh, kawanis ako kay para makayoyo kung tarong. So nanan ko sa gawas guys. Ning gawas na mi kay murag kaulanon pud ang atuang kalangitan kay ang dagong parting pagkadakua wala siya star. So ang amo ang himo na ni karon unya dapat manglakaw mi kay madto mi sa merkado kay magpalit bigsod ang samong mga dugidog suman manguli na dayon mi gasili na mi magdugay tungod kay mahadlok ing maulanan kay mga iring mi ani. Mo ni ang gawas sa tuang water park. Dito na migikan sa sulod. Ug sa dihang wala na libre nga rice. Tomorrow na pud daw kuno kay close na sila karon. Mga 9 o'clock. Tomorrow morning ang open diri. Sayo lagi sila mirado ga no. Siguro. Siyempre, matrabaho TV po diri nga. Siguro Sa'yo pag sila na na mga Christmas siguro kasi Ay, Christmas ani bibo kay Oo. diri ba dagan kay nabuan di anak pa. Christmas ano. So, maotso. Dagan og tawo sa plaza karon guys. Nabahin ang tawo. Kaganina ning agi mo sa plaza super kadagan sa tawo guys kay naay nag-concert dito. Grabe ka traffic dito guys. Mo nang likay-likay ta sa traffic kay para di ta madugay, para di madugay ang ato ang lakaw. Ana. Ngit man during the free town. sige, wala kayo na kanan sugaw pag natao do. Oh, nakay masuga di Ay ari. mga street light o panahon man di ba? Oh, Mga dala na to. mga dalan, mga katawhan. Anak ka daghan ng ato ang tao sa pagadian guys nga galaroy-laroy. So guys, kadugan na naman nagpwede sa pagadian guys. Karon pa mi kalaroy-laroy yung hindi din mi hilig maglaglaag ng good guys. Ay pero na feel bored din mi kaganina magtamian ako sa banana nga maglaroy-laroy ta. Maglibot-libot ang pagadian nung man mamerkado ta para usarang lakaw kay ugma na napon mi lakaw. 12 na. Ha? 12. So diri na tataman guys kay taas-taas na naman ang atong na vlog. So salamat guys sa inyong suporta, pag-like, share, o follow sa akong Facebook page, Facebook account. Sa akong Reels ito, thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. So amping tangtanan. I love you all guys. Bye. Bye. Everyone.